The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag, ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Tumanon gayon sa Dios ang iyang gisaad, sama siya sa usa ka taming adang niadtong modangop kaniya. Welcome kaniyong tanan nga atong mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ano sa kita nga atong adlaw-adlaw ang pagtuon sa balaang pulong sa Dios, o akong gipanginaot nga nakamos mayong panglawas aron kita makatutok kayo sa atong pagatunan ining adlaw. O sama sa nandan niya pa kita magadupot ni ining atong tunanan. We have this title, Is There Really a God? Ana bagyo'y Diyos? O busa, dito maglangan, kinahanglan nga mga andam tas itong kaugalingon, ingon nga mga magtutuo, kinahanglan itong gamiton ang procedure aron kita mapunan sa Espiritu Santo, makapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo dili magtutuo, ang imong buhaton mong paggamit niya ng imong kabubuton sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Okay? Excuse me. Dito maglangan. Padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Kita naghisgot nga the only way for you as a believer to make God real, mahimong tinuod, matuod ang Diyos sa imong kinabuhi, maong paghimo sa doktrina to make Bible doctrine real in our life, to make God's Word real in our very life. Mora gyud. Wa na gyulain pang paagi. Sabtag yun na pagayo. But imagining only that God exists, that won't cut it. Imagining ramang good po na. So, wa kaya abutan na. Sorry to tell you that. So, everyone, tanang tao makakabot yun, that point in his life, gitawag na to God consciousness. At least, everyone above minimum intelligence and age. Roma 1:19 ngadto sa 20. Kung normal ka lang ang pagkatao, you will be conscious and aware nga naa Diyos. Okay? Ang matao sa katao, matud pa sa Roma 1:19 ngadto sa 20, gihatagan gyud ni anang gamay na consciousness diyan sa sulod niya, nga he would know that there is a God. Apan tingali, you will say, unsa may mga kasulti bahin ining mga atheist. Di man na sila mutuog Diyos. Okay, paminaw. Mismo na silang moingog di ko mutuog anay Diyos means na ay Diyos. Di lang sila mutuo. Now, did you get the point? O, wa may Diyos. O, di man ka kaingon anak. Kaya ang, kung wa pa'y Diyos, dili na isyo. Okay? Sabta, sundagin ha. Di man na gani ka magkasulti nga.
why Diyos? But because insulti man ka why Diyos, di kung tuog Diyos nan naagyo Diyos. Correct? Di lang ka mutuo nga ana siya. Di lang po ka mutuo niya. So I hope nakasabot ka niya na. Sabta pagayo na. So ang imong dili pagtuo nga naay Diyos, dili makaapiktar sa Diyos. Dili makausab sa Diyos, sa iyang pagka-Diyos. Sabot? Your argument nga dili ka mutuo og Diyos, that does not in any way change the person of God. Does not affect God. Never. Paminaw. God is God. Why bisag kinsang tao, bisag kinsang gahom sa tibuok universo ang makapausab sa persona sa Diyos. So I hope na sabtan mo na. Again, God is God. Regardless of who you are, what decision you make, and how you regard Him as God. But get this, the Herculean task, ang ipasabot, ang pagkagrabe o pagkabugat nga buhat of understanding God requires more than any curiosity. Di mada. You see, we have to make the decision whether we want to learn about God or not. Di mahimog saliatan lang og tuon bahin ini, bahin sa Dios. Mabitang karon nakasabot na ta nining atong paghisgot bahin ini. We will realize that naay duha ka tuyo why we have to study the Bible. There are two major reasons why a believer needs to study the Bible. First reason, okay? Ang una nga hinungdan, nganong kinahanglan nga patunon ang magtutuon sa sa pulong sa Dios, mao nga aron siya masangkapan equipped. Ang ikaduhang hinungdan, aron siya makaila sa nagsangkap niya. That is just the purpose ng atong ginabuhat din Unsa man dayang tuyo nining kinabuhi karon? Di ba nga kita makakinabuhi sa kinabuhi nga subay sa mga lagda nga gipahimutang sa Dios utilizing all what God has provided us? Apan nga itong pagsubay sa mga lagda sa Dios, mag-agad kung para nato tinuod ba ang Dios o dili. Kay mahimo na ito kawat-kawato lang itong Kristohanong kinabuhi. Kay moingon man tag, wabitaw pugo ka kita nga naay Diyos. Kristohano nang gaingon niya na. O tingali moingon na siya, tingali diya, basig ang Diyos natog, na bitaw ilang iuluhan o natutulog ba ang Diyos? Nakatuog tingali ka diyot. Manay sulti suban. Di na mahimo. The more Bible doctrine you acquire, the more nga ang Diyos becomes real. And the more God becomes real, the more nga mas may epektibo ang mga gisangkap niya sa imong kinabuhi. That's it. Kini mga doktrina nga itong hitunan. Di lang yun gihapon kini kapahimuslan nimo until God also at the same time becomes as real as the Bible doctrine in your life. Mabitaw atong gitunan nga kinahanglan gyud nga dunay spiritual nga phenomena nga mapupo nimo sa imong paminahon o imong madungog, because that is the only way for you to experience the reality of Bible doctrine nga maunay nagalihok ang nagadumala sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Di madanang you will just say, aber atong paminahon,
aber ato kunong suwayan. Although many of us diha magsugod, ug ingon ana. Pero ang imo hagod, bitaw ni gisaad man na. Gisaad man po ni sa Dios nga kung imo siyang pangitaon, imo siyang makaplagan. Jeremias 29:13. Right? You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Kardiya. Ug mao ka na nga. Get this. Kung imo gyud siyang pangitaon sa tinuoray, imo gyud siyang makaplagan. Di man mamakak ang Diyos God. Unsay iyang isulti, tinuod man yung tumanon ka na niya. Dili na siya Diyos kung dili niya tumanon. Always remember this. God keeps His word. Upaminaw. That is why learning and understanding who and what God is, this demands positive volition, an active desire to learn about God, the willingness and self-discipline to submit to learning the truth until we are able to discipline ourselves, until we are convinced ingon nga mga Kristohanon doon na kay gikinahanglan. O kay gikinahanglan mo, mao ang mga spiritual provisions aron ka magmalampuson o magmadinaugon sa imong espirituhanong pagkinabuhi, ingon nga magtotoo as a believer. But apart from that, di gyud mahimong tinuod ang Dios sa imong kinabuhi. Di gyud. Ug mahinungdan nga the only way for you to know and understand who and what God is for you to have that volition, kabubuton, nga buot yun kang makakaton bahin niya, gusto kang makaila niya, ingon nga Diyos. Ato ninyo padayon, ugma. So, be with us. Stick with us sa atong pagdupot ninyo mong pagtuon.